birthday la kanang salamat sa pag-atiman mo katong wala pa si mama. Happy birthday. Happy birthday la. No. Na senior na kala. Dali na, love ka na mo la. Sige na. La, I love you la. Bisag puntrabida ta la. Love to ka la. Ha no? Love din mo si Lola. Happy birthday Lola. Happy birthday Lola. Na senior na kala. Uy, ni mong kabayong nalagpot. Ay, ginoo. Oy, na happy birthday Lola. Ay, nga no mamaakman. Na happy birthday Lola. Happy birthday Lola. La, happy birthday. Salamat kay sa pag-atiman na mo katong napa sa abroad si mama. Happy birthday, I love you. Happy birthday, I love you. Happy birthday, mother. Isang pamanog sa atong kakulian, itong ginabuhi. Happy birthday. Isa pa man sa kakulian itong ginabuhi, naagapon kami sa padaya ng suporta. Pagpangga rin kanimo. Happy 60th birthday. Thank you. Ma, happy birthday. Happy 60th birthday, ma. O, dako ikong pasalamat sa Ginoo nga naabot ka aron nga sa isinta ka tuig sa imong kinabuhi, sa imong pakigbisog, pakiglimbasog diri sa madanlog tang kalibutan. Ma, thank you kay ma. Sa tanan imong pagpangga namo. Sa tanan imong pag-atiman sa mga anak sa itong panahon nga tuwa pa ko layo. Salamat kayo mo sa imong paggiya nila o ingon na usab ka namo bisan pa man sa atong kapobrehon naningkamot gihapon ta ma nga makigbugno sa mga lakaw sa kinabuhi, no. Salamat kayo mas tanan nimong pagpangga namo bisan pa man usahay di na tay mga kakulian sa usa di tay mga kahiubos o say nga ni basta mama love kay ka na mo mahalabaw na ko di ako naningkamot aron sa ingon ni ana imo pang masudong mga kalampusan sa kinabuhi naunta imo pa pong masaksihan ug imong matagamtam ang tanan akong pagpaningkamot alang sa atong pamilya. Salamat kayo sa tanan ug salamat sa kayo sa tanang kaigsuunan sa inyong mga tabang kooperasyon sa inyong pagtabang sa dog cooperate, no, sa alan sa adlaw na tawan sa tuinan. Salamat kayo mga sa tanan o ginaot nga kanang okay lang mo kanunay ni Papa di arami mga anak nagpadayon sa pagpangga o pagsuporta ninyo. Salamat kayo ma og pa thankful kay kong naapam sa akong kinabuhi. Salamat sa tanan og happy 60th birthday ma. Hinaot nga nalipay ka kaayo sa imong adlaw na tawhan og salamat kayo sa tanan kanunay kang naa sa ako mga pangamuyo mga unta tagaan kag kanunay kabas kay sa imong panglawas. Salamat din happy birthday ma. Lami unta ay uli pero sawon man naamantay mga kuan problema ang giatubang karon bosa nangandoy sab ko nga naasab ko diha sa inyong adlaw na tawan pero saon man sila makauli ra lagi ta pon kaluyan si Ginoo. Salamat kayo mga sa tanan. Kana sige tindog Uy, pasigang. Hawirin lang. Pasigang sa ayakuan. Sige. Dili lagi ka na. Narato lang buning Ano sa mga fire department nga? Puro sa mga dito. Puro. Dali babaw dong. sa mga fire department na. Dili lagi na lang. Dili. Ano?
Gawin mas papa ning. Magayo. Magayo. Pag yun. Ay, gawin. Payong. Uy, may nasa Yangge. May nasa Yangge. Ano pa? Surprise number. Oh, wala sayaw dia, wala sayaw. Ay mga surprise entertainment dia. Uy, mga kata. Ako surprise. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,